Majung udto ninyong tanan. Dugay panahon karon ko mobalik og kaon og mangga. Kay naikag jud ko. Miyawe. Ang inita. Kuan ka lang nay grabing initag panahon. Story time sa ta. Nag-ul jud kog taman kay ang ata bay diri gamay na tubig padung na sida mohubas inja. Ganina ang nahitabo. Tungod lagi kay gamay naman si jagsud agkatong jabang kuan kanang ijahang kabo, pangkabo nga katong nay pisi. Nakuan hang gibadbad kay di na lagi moabot hang gipugos og kuhag tubig kay ara na jud ka mubo na kadyo. Ang nahitabo kay nabuhian bito na ho ang kabo. Mo na karon nag-uul ko ginsaon na pud pagkuha sa kabo. Samot na kog di ka daginot sa tubig kay na disgrasya lagi wala tudyo na buhian. Huna pa ko ginsaon to pagkuha. Grabing inita. Guys, wajud ni damha nga makapanukos ko ning kuang ko ning out kog sa June mga alas 4 pa kay si Aisa kay gihapit man ko ako kabalibad kay gi-invite day mi shout out Ate Hermisia Ranay ug sahang classmate si Kling Kling Ranay. Salamat sa inyong pag-invite. Gi-invite jud ko gi-chatan ko pero ning balibad ko kay basta mangingin ani di jud ko kanang ganahan. Pero kay gihapit mo kong Aisa. Wala jud hinung ko kabalibad sumo nang nindong na lamang ko. Nagilim-lim ra ko ani. Pero kay da mas mayor dong ti gitawag ko na ilhan man ko. Nja. Grabe pagkaon. Nay pinahapa nga dakong litson. Ya. Ay, video day. Hi guys! So namin karon sa HR Friend Shop. So, magpa-friend po guys. Doon lang mo diri sa HR Friend Shop. Nag-vlog man doon sila. The next day, meanwhile. Hi guys, madung adlaw jung tanan karon de guys adlang wibis. Nja. Diyan ako sa hanggi trabahoan. Sila na di ay haning gida kay sinanay dahi gilakaw. Jadi ko masalig og haning ibilin nga tus bahay nja. Si tatay Renadad tus doyan nanja di ba just tatay ka kita kay mamalaging butan na.
Nga na naniguro ko hanalaman ni siyang gida. Kay mahadlok tas panahon karon nga tang ibili na tang anak ninja. Inga ni pagpamuot ninja. Agkauban di pud kakita. Mao nang hanalaman gida. Nga nahanap po siya magban-uban. Mao nang ginan nga. Nagban-uban man kan tabangi ko. Ning offer po siya ko ni manilhig. Ning kamot mo dyan po bisag kalisod-lisod di siya panilhig. Nag-voice over day ko kay grabe palibot dire sa hang gitrabawan. Murag na ay nagdisko. So mao nang oso ag voice over. Ganahan na po siya magkujug-kujug na ha. Namagtabangan ko na kunidya kay ako na siya lingaw. Na idyo pang gipang tarang ag mga pat nga nga tumba kay labihan lagi pag manok dari. Inagbalik na mo pang tumba na mes manok ning mga pat diri. Na nagikapoy ko na si jag panilhig. Bisag gamay ra jang siligan sa gigapoy ko no si ja. Manang dari si daning pahuway. Minsa ka sa diris kanang nay kamalig. Ganahan ko ni sa dari kay kuan bugno ko no. Manang dadari sila naglulingkod. Guys. Wait, nag-is na ko guys. Wait, paano nito guys? Good morning guys, dari ko na tuwo guys. Tita Marilo guys. Pastora Pete. Kuma? Pastora Pete guys. Kami na tuwo guys. Tubang ko kuma. Guys. Hi guys, good morning. So karon day guys, adlong Bernice. Inja siya hi sa yan. Hi. Hi. Sila na nagbanuban na ho, gahapon ra ni. Inja. Wa ni si ni ulig family house. Uy, pinapling ka ni motor. Apa yung motor? Ano lang pong giduda kay kuan wa may klase. Ganahan naman po siya. Malabi ma. Gabi muli menta mi adyo pagtatabok-tabok ha. Kay wala ba ka nahawiri. Gabi muli ta mis family house inja. Si Jamay ningog di ko sa muli. Kay mo try ko lang sa matug adto sila pastora. Sa mautong nahitabo. Dali. Ginahan ko na si Jamay magaban-uban na ho. Nga nila may hang buhaton hang iban-uban. Kaya okay ra po siya. Malabi ma. Sadyo pa ron, pero grabe nang inita. Alas 6 pa pero grabe. Siga naman kadyo. Day. Hindi ka nung nag-adlaw ma. Lagi. Adyo ba dagtabok ha? Kaya pakusog ra pag masaglanan dan eh. Ha? Wala man tayo ligo. Antara naman tamaligos bayan just hapon. Sunod na pa ka nadadinday ha. Narabay motor ha. Na, kusog na padong na to. Dabay lalo na pansin dia. Kau, sakit kau. Ito ah. Sakit ka na to ah. Lalo na pansin. Abri lagi. Shout out Junjun's TV. Labay mis inyong tindahan. Kadyo nagigabri. Nag-abri ma. Ma. Taragbay ni Maladay ka to ah. Lola Rupina. Nag-abri ma. Kama? Kanang color orange. Managbay ni Lola Rupina. First time ning Aliana magbaklay dan eh. Ano, uban-uban nun.
May experience mo, medyo nang abot ito patabangan nagpamubo. Ayog tabok ha. Ayog tabok. Ayan. Malapi ma. A few moments later. Abot kami guys. Kahit mag-inom magtungkap ako mama guys. Siguro malagi tok-tok ma. So guys, gikan na demis trabaho di aga po sa Aliana ga uban-uban hapit mi dari sa La Pastora Pit. Ninja si Aliana kay di pa man muli. Tang muli tamig sa Diyos Family House si man muli kay dira kuno mukaon. Sumaunang nanihapon laman. Hi guys. Kauli na Diyos Family House. Hindi ko pasaway ma. Di ko mapasaway ha. Hindi ma. Kay si mama mo balik. Balik ka ma. Para makasadyo ko ugma. Pasadyo ka ma. Magbinatan ha. Nay. Tan ko ma. Das na dia, gwapa ka jo. Dami legag sinina nay. Way button, mga way butang button na na. Dami sinina sa nay, tinga ko kay murag daga. Ni kani. Okay.